Mao na nino mga ka-chicks, oh. Dara among mga Black Star. Oh, gisagol na mo sa kuan, White Leghorn. Ah, kini siya is Adnis baboy. Gi-convert na mo og manukan. Kaya ang baboy karon perting bratuha. Ah, mo na yang inana, no. Wa lang na mo butangi og vitamins. Ah, pana na mo. Dara. Muna ni ron amo ang iko ano, mga Black Star. Punpuhon, pwede na mo maka-order ani. Ah, dara siya, oh. Lingaw kay sila, oh. Nawa laging kuan lagi. Ah, tara lang ipon. Di mo ko nahilabtan. Ah. Ganahan ra sad sila kay siya kay di man hilabtan. Nagka ko nimo nga. Kung gina ko lang naunaan, kung mawa na nito matulo, kana na ko ibutang. Kanilang panggabay gamit mo guna. Mo gani. Wa man lang kanuhuna ano. Kita ko man kaunaan. Wa may tipas eh. Kani atong i Oo, kuan. Hindi ko na kayo. Ah, lingaw gay kay sila. Mao ni siya, no, nami day sa Cebu. San Remigio, Cebu. Cebu North. Oh, mo na among lingaw ro, no. Tara oh, nagpa kuan mi, nagbutang mi og nagbalhin mi sa mga manok. Oh, tara siya. Dara, subscribe ko ninyo para i-update mo ani inig padong dagko hantod manitlog na ni siya, hantod pwede na ta makabaligya ani. Ah, sa mga na siya sa diri lang sa Mikotob. Bye bye.